Yung ni mag-erect og pole sa PLDT. GL check. Okay kayo. Yung ni mag-erect og pole sa PLDT. Driver, atras, driver. Di ka na basta-basta mong ilisa, no? Kanang postiha, ilisa na mong poste sa PLDT. Kilaw mo na ng bangag 5 feet. Mo niya mo ang boy operator sa boom. Yang among driver si Boy Boyet ang gimingawan. Boy Boyet ang among driver. Gikuptan ra ang wire. Way kahadlok ni siya. Ah! Papart! So dili gid basta-basta ang pag-erect sa pole mga kalaagan, no. Kinahanglan gini siya og kanang iplastar og tarong. George Bugwak. Kaluya. Why kaluya? Why kaluya? Papart! Umaraw man umulan. May hard hat. Yang update karo. Saka. Oh, saka-saka. Ya maday pa boy operator. Sa karne sa taya. Wah, nga gibahan pag arnes ron. Ay pa. Di ka kawan kay Bart mura kag pusti. Isa buanga niya. Kanang dili ka bantay ba nga inig isa sa boom, apil pa ka isa ba. Magbitay. Oh. Papart! Papart koy kaluya. Ha. Ya. Mira. Ini. Hilang. Paglaras bom. Biting guys. Hoy. Bro, biting. George Bay. Hey George Bay. Are Bart. Bart, teman-teman. Are Bart. Ana siya wire na siya. Oh, para pusti biko. Ala, boleh dikulit. Aja. Atas gamay mo. Okay. Jangan dulu. Atas gamay. Jara. Jara, oi. Jara. Hop. Naik bola kanan. Over. Hop. Oh, apa dong? Tiga guys. Ini kita sakay. Ini mga boss. Apo ka nako. May sabay. Dili na ka bulit ako dili. Oh. Ayo kumpiyansa. Ay mo kumpiyansa daw kay nai wire repeat na sa una. Lain na ba na? Putong ni hang na ba ni? Hang na ni no. Wala na. Down. Lord, teams pa ni sila. Tulak ni sila. Oy. Mo na si George Bugwak, Papart Way Kaluya. Papart Amerikano. Right. Kaya ni kahuman mga kalagan. So kinahanglan na siya hulgan og bato niya tampiron para sure nga hugot gid siya sa lalom ba. Sama sa gibuhat ani ni Boss Amo Agalon Busing. Umlupa pa ni siya, ha? Ito. Ha? Ay, sana nagtukay kom.
karon kay naka-erect naman may og pole. So gibalhin na ni by Joker ang kuano ang wire nga gisabitan sa karaan nga poste o gibalhin sa poste nga mo ang gi-erect. GL check, okay kayo.